panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanino. Karon mao ang atong ikalima nga adlaw sa pagnobina sa kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Atong padayong iampo nga madasig kita ug ang katawhan mahigugma sa pag-ampo ngadto sa Ginoo pinaagi sa debosyon sa Santo Rosario. Iampo sab nato ang kalinaw kauswagan sa atong nasod ug ang panagdait niining mga nasod nga nanaggubat karon. Hupayon unta ang ilang mga garbo aron magkasinabtanay ug mubanos ang kahusay tali kanila. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibukbo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Hinunoa pagkaluy-anay kamu og pabaton og malumong kasing-kasing alang sa usag-usa og pagpinasaylo ay kamu ingon nga gipaysaylo kamu sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamu minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamu nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamu diha sa gugma, ingon nga gihigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga adunay kalaw-ayan o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang umahugaw tiaw. Hinunoa, angay kamong magpasalamat sa Dios. Makasiguro kamo nga walay taw nga mahilayon og malaway o hakog, kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa sa mga pulong binuang, kay mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya. Busa likay gayud kaninyo kining mga tawhana. Kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios,
anaa na kamo sa kahayag. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tao, nga iya sa kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagpuyo kamo, ingog Dios. Ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Pagpuyo kamo, ingog Dios. Ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan. Ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala. Ni makiguban sa mga walay ulaw. Kundili nalipay sa pagpalandong. Pagpuyo kamo, ingog Diyos. Ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag. Bisag unsay iyang buhaton mulampos. Pagpuyo kamo, ingog Diyos. Ingon nga kamo mga anak. Dili ingon ni ini ang dautan. Dili kayo. Sama sila sa tahok nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong. Apan naglaglag sa dalan sa dautan. Pagpuyo kamo, ingog Diyos. Ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Sa iyo, mga salita, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanha kaninyo. Manaasap kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, Usa ni ana kaadlawng igpapahulay nagtudlo si Jesus didto sa usa ka sinagoga. Didto may babayi nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod na sa napulog 8 ka tuig.
Nagtikubo na siya og dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Hesus kaniya, miingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Og iyang gitapion ang iyang kamot sa babae, og diha-diha nakatuyhad siya, og gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Hesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay, og miingon siya sa mga tao, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni anang mga adlawa kung gusto kamong mamaayo, apan dili sa adlawng igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaaron ingnon kamo. Sa adlawng igpapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka o asno, gikan sa kwadra, ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas, aron paimnon. Karon, ani ay kaliwat ni Abraham, nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay?" Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si San Pablo sa unang pagbasa miingon gyud, "Likay ninyo ang bisan unsang kadautan. Magkinabuhi gyud ta sama nga sakop sa lawas ni Kristo." Nya ang tubag nato sa Salmo sa to, "Pagpuyo kamo ingog Dios." Ingon nga kamo. Sunan ka na, ingog Dios. Gusto mo magpuyo og ingog Dios o ingog yawa? Ha? Kung magbuhat na gaitag dautan, nagpuyo na ta ingog yawa. Hadlok ra ba jud kay ta mingon, "Ayaw na pagsigyaw-yaw ng yawa pa diroy kay mayawaan ta." Mao na tungod sa kahadlok natong mayawaan, mura na noon tag yawa. Tungod kay wa naman ta magpuyo ingog Dios. Likay ang tanang kadautan niya na i-mention si San Pablo, labi na gid ng kahakog, kay kana kunong kahakog usagin na siya ka pagsimba sa Dios, kay kana man taong hakog ang iyang gisimba mauna ang iyang kwarta. Unang dinagi na siya mopalit og slot kay kwarta gyud. No? Kay ikaw pa dir wa sa ka magsimba ng kwarta, sige man kag baligya ng slot. Wa kay nighuman ninyo palit og slot, igasto ra na din ni simbahan. Wa koy dad-on ana. Alay gamay kanang stipend. Pero di masana diha ang stipend magikan man na sa akong siging dupa-dupa. Ana. Mao na nga likayan. Nakaron unsaon man paglikay si Kristo diri sa atong Ebanghelyo, ang iyang pagka-Dios nag-una gidi ay sa iyang batasan ang pagtabang sa mga nag-antos. Kanang nag-antos ba mo ginay tabangan? Pananglitan, guol kay imong bana nga di nakaantos kabit, kay imong gibawalan. Nag-antos na siya, wa? Tubag. Kung ang imong asawa hapit na maghikog, kay imong gikuhaan sa iyang cellphone, kay magsigi naman siya video call sa iyang kabit. Unsa man na? Nag-antos na siya, wa? Nag-antos. Ang imong anak, kuhaan nimo cellphone, kay nanguyab na. Nag-antos. Mao na, aron di ka makasala, atiman na gyud ang nag-antos. Ana, pasabot, lipaya ang nag-antos. Mo na kinabuhi ni Kristo. Tanawa ang mga Pariseo o ang mga Hudiyo. Nag-antos man sila ni Hesus,
Kay mura man sila mainsulto. Mura na ang mga tao adto naman mudaig ni Hesus. Buot nilang patyon si Hesus. So aron mawa ang ilang pag-antos, gitugyan ni Hesus ang iyang kaugalingon aron patyon. Ang tanan gid nilang gustong buhaton ni Hesus, ludan ang iyang naong, tamparuson, bugal-bugalan, kulatahon, purong-purungag tunok, sigihag latigo. Gihatag gid ni Hesus aron di na sila magantos, aron malipay sila. Mao nay pagpuyo og kinabuhing Dios nun. Nya kamo, okay na ninyo? Ano yung mga kontutukan? Maumasa na ang gibuhat ni Maria. Si Maria, mabitan ang apil gina sa atong mo nang apil gina sa atong misteryo sa rosaryo, ang misteryo sa kasakit. Nga naman, diha dapita, gilipay ni Maria ang mga buangon. Kaya mga buangon, katong nalagot ni Hesus, nagantos na sila ni Hesus. Di na gud sila hapit katong, sige na lang sila sabot-sabot kung saon pagpatay si Hesus. Kay baos Maria ana nga nagantos sila, munang wa gyud siya mubabag sa dihang si Hesus ilang gidakop, gikulata, gipaantos o gipatay. Ana, wala nindot kayo. Karon unsaon man nimo pagwagtang ang pag-antos sa imong bana nga wa nakaadtos kabit. Imo siyang ingnon, andam kong mag-antos para nimo. Pwede na ka mo adto. Di ba? O di ay mong bana adto, tinuod ka dai. O lagi tinuod lagi nang ako. Di na ko masuko nimo, muhilak na lang ko. Sige na, you may go. Nya balik lang niya diri anytime. Andam ra gyud ko 24/7. Nindota na lagi. Wagtang dayong wagtang dayon ang pag-antos sa imong bana. Mo nay una. Ikaduha nga trabaho sa Ginoo ang pagwagtang sa sala. Ingkaw niya pa dir, og pagwagtang sa sala, niingon kong lakaw ngadto. Wa na, nakasa na to. Siya nakasala, kay daan naman to siyang nakasa. Pero ikaw, nawa ang imong sala. Sala sa kalagot, sala sa pagdumot, sala sa pagkakananaang self-righteous. Nga mura na kag-amo sa imong bana, or amo sa imong asawa, or amo sa imong anak. Imo na silang kontrolon. Dako kay nang sala, kay murag nagpakaginoo na kaana sa yawanon na paagi. Mana, di ba? Suwa nakakasa. Karon sila dito sige pakasala. Kanya-kanya man tag kaluwasan. Ang kaluwasan dili na magtakod-takod. Kinahanglan gina nimo desisyonan. Di gani ka mo desisyon nga mudawat og mosunod sa paagi sa Ginoo. Di gyud ka maluwas bisag asawa pa ka, bisag bana pa ka anang purti kabalaan nga tao. Di gyud ka maluwas. Muna ingon sila nga ang sala sa amahan, dili mo takod sa anak. Ang sala sa anak, di sad mo takod sa amahan. Wade mo kibaw na. Wa mo kibaw. Naana ay. Gisulti na ni Hesus. Katong dihay ilang nakitaan nga gikas pagkabata, buta na. Bakol mo siguro to. Nya nangutana si San Pedro mo siguro to nangutana, Lord, kinsa maning sala nga nakapahimo niyang ingon ani, ang iyang papa o iyan ning sala? Nagisilutan siya sa Ginoo. Ayun, Ginoo, ayaw. Wani. Kaning ni ang maong silot, nahitabo ni kay naay yawa. Gipasod ang yawa sa kinabuhi aning tawhana. Ngunang ni ako, aron pagpawagtang aning yawa. Pasabot, kung mo welcome tas yawa, o yawanon nga hunahuna, maglisod gid tag dawat sa Ginoo. Unang ang sala mo'y atong kuhaon pag-una. Asa man nato kuhaon ang sala, gikan gyud sa atong kinabuhi. Nya mutakod ra sad na pinaagi sa imong influensya ngadto sa uban. Mo na ingos Kristo, isangyaw ang maayong balita. Na mga tao diri perting lipaya pagkakita nila ni Hesus nga
nag-ayo og mga masakiton, lipay kayo. Ang mahal nga Birhen Maria sad hangtod karon naghatag og kalipay ngano man wa man siya sala. Kana man kung taong way sala ilhan na nato maghatag nagkalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na nalipay karon ako. Pangutan na siya. Kay naguol gani siyang naakas iyang tupad pasabot na kay sala. Be kono be, tanaw na po sa inyong mga naong, murang magmasulubon kayo. Nalipay mo ron, ngani ako dire. Iyon sa kong ulo-uluhan. Ikaw, sadaan day kapadir? Of course. Na, ang atong misyon kada adlaw, sige lang kitag hinulsol sa atong mga sala. Yes, makasata, pero sige yung hinulsol. Ayaw yung kuhan, mag-ana man gina, tanawa ng anak na siging suyop. Niya, maghinulsol siyang sala. Pagkalipaya siyang ginikanan, siya sad malipay. Kaya inikawa lagi sa sala, ang musunod anak, kalipay. O mo na, ang ikatulo nga misyon sa anak sa Dios, tighatag og kalipay. Mo nang niingon si Kristo, isangyaw ang maayong balita, ang kalipay. Na siya. So mo na, lipay gyud. Ang kanang banang mga bit, niya mubiya siyang kabit, niya mo declare na siyang asawa nga ikaw nagyuday, ako nang gibiya na kong kabit, murag maibtag tunok ang asawa. Di ba? Makayo, ay, salamat intaw, nakaamgo na ning panuway dako. Ana. Di ba? Maurasan na ang katong babae, nagtikubo, gabawog na lang lawas, 18 katuig, di katuyhad. Pag ingong yung Kristo na ayo na ka, pagtuyhad yun, pastan, lipaya. Unsa may gikuha ni Kristo dito? Ang yawa. Kay kanang sala, mauna ang presensya sa yawa sa atong kinabuhi. Muna ay yung kumpiyansa ng litan imong anak. Kuan kayo, tawgo na itong badlungon, niya imon sige hagbadlong, bantay ka niya, makasa yung ka. Muna ayaw yung badlunga ang anak nga gitawag ni mong badlungon. Unsaon man, dawata ang iyang kinaiya. Nya sunod, kuyugi siya sa iyang panaw sa kinabuhi. Mabuta na din nga bata, magsagit-sagit din sulod, moingon dahin ko, dadangat tos gawas. Ano man, ang gustos bata, syagit man. Nya di man amoy gusto na to din Itos gawas, pasyagitan nagmayo, kuyugi siya, di jud kakasaan na. Awa, di ba maluya na, matuog ng bata. Iguman. Sige syagit. Matuog na ikataon-taoran. Na, kanang magdagandagan bata din nga isigahan ni mong pugong, ay lagi dagan. Anton makasa na lang ka, hindi ka suko naman ng parin. Awa na, mo na kong gilibak. Di ba? Imo pa dyan kong gipasangin lang, portenda ko ang saan. Iligdagandagan sa mata, kuyugi rago na ngadtos gawas, padagana na, nadako-dako naman itong parkingan, padagana, paabuta pa ngadtos kalubihan. Awa, di babdang ta nagtaod-taod, tuog na. Anong imo mong yung pugso siya? Pada din ako kasimba. Ay, sus kanin tibuok din yung ground, simbahanan ni. Asa lang, pili lang kag lugar dire. Ang kanidin hisulod, formal worship. Bitos gawas, itawag na itong natural worship. Okay? Nature worships God man sad. Di ba? Natural worship to dito. Yan, iantos pag yung kas imong anak, wadyo ka masuko, imo rin siyang gikuyugan siyang dinaganay dito, nawagtang pa imong kolesterol, imong sugar, ni us-us pa, kaya pertin imong singutag, kukod-gukod sa imong anak dito, wa pagin masuko, wasan masuko imong anak, aportin imong langita na Di ba? Yung kung tutukan, nagkulismaot man na inyong mga anak, wada na salig lang ni father, way anak, kinahanglan pa dahita mo pa anak, aron lang kita kasabot anak. Importante, kalipay ang ihatag. Nabitan ng kada palit og slot ninyo din, pastila, naghatagin mong kalipay sa simbahan. Gahapon, yan naman to atong halin. Niabot nag 9,094 atong halin sa DOPS. Niya ang ato sang MMTL, 3,300.
59 na atong halin. Pakpak na nag-increase. Increase na. So kanindot ana, ambot mahurot baka ning MMTL na to ani. 1,641 na lang ka slots, tag 500. Naaw na to mahurot bagid ni kay karon na ra baning Sabado na to ang katapusang gamit ani. Amo na kining kalipay nga atong ikahatag ngadto sa uban labing minus mga 2,500 ka kabus nga pamilya ang atong paambitan aning atong mga 5 kilo rice nga anhin nato kuhaon aning special slots nga atong gipamaligya. Nya sunod na sad karong November ang ato na sang pagpamisa sa mga kalag. Kana dako ng kalipay espirituhanon ihatag nato sa mga kalag sa purgatorio. Nya naasad taroy bag-ong hangyo nga magpamisa pud mo sa mga santos, pasalamat og pagdaig og paghimaya sa Dios pinaagi kanila. So sugod na mo karon na atay mga special dihang mga envelopes gipanghatag suwatis ngan sa mga santos. Ngano man kay sila nagpaambit og kalipay nato, mo express pud ta sa atong pag-recognize sa kalipay. Nya kanang tawo malipay muhatag man na inigsuwat nimong 12 kangan sa mga santos ato nang basahon dinhi pakapini lang sa doog pamisa. Ana anong mura mo buha malipay nga mutakod man nato ang santos nga atong pamisahan. Nagkapamisa na mo mga santos. Amo na nya kamong mga online parishioners ang inyo rang buhaton isuwat lang or i-text, i-message lang ang mga santos nga inyong pasalamatan o inyong handomon nining adlaw sa mga santos. Nya mo na itong basahon ko tob November 1. Ngano man di sa ta mo basag mga kalag. So gikan October 30 hangtod November 1 kanang tanan ninyong pasalamat o pamisa sa mga santos mo na itong basahon. O ang maong pagbasa makapahimo na itong connected ngadto nila kay ato man silang gihinumduman, ato silang gihatagan og pag-honor pinaagis pagpamisa. Maningkamot sad ta og manghinaot ta ng ilang mga hiyas mutakod sad ngan hinato. Ang hiyas sa mga santos sama ni San Roque nga wa gyud mahangol og kwarta, wa mahadlok sa kasakit o sa kamatayon. Matakdan ta ana, malipayo na kay tas tanan. Dili na ta magsigi og kisi-kisi anang pangita ng kwarta, mangayo gid ta nga maayo gid ta sa atong sakit. Kay si San Roque wa man maghimo ana, pero naa siya kalinaw o kalipay. Nahimo pa siyang healing or healer saint hangtod karon. O di ba? Dako kay nang grasya. Mao na matakdan ta sa atong mga handomon og pasalamatan nga mga santos. Sugod na karon hangtod na November 1 niya. Sugod November 2 hangtod November 30 basahon sa nato ang tanan ninyong pamisa sa mga kalag sa purgatorio. Kanang mga kalag gimahal nato atong handomon kay makahatag sa na og kalipay nila og kita sad lipayo nila in return. Mao na siya ang mga anak sa Dios. Mao kana ang package sa lawas ni Kristo. Kita mga bahin ni ana. Ato karong himuon ang atong nobina para sa ikalimang adlaw. Manindog. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen Maria sa Santo Rosario, sa kadunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo, o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya, sa dihang ang kalibutan na puno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan, sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa santos uyamot nga rosaryo og tungod niini na bag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog manluhod.
Pagampo sa ikalima nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka kay naghagawas sa kaniadtong kaulawan sa pagkababay, nga mao ang pagkadili makaanak, kay nanamkon ka man bisan gani wala kahilabti og lalaki, ug nahagawas ka man usab sa kasakit sa imong bulahan nga pagpanganak. Bulahan ka kay gitabangan ka sa atong Ginoong Dios sa pagdawat sa tibuok katawhan nga imong mga anak nga sinagop, bisan pa nagdumili sila pagdawat kanimo nga mailang inahan. Bulahan ka kay gidugmok mo ang ulo sa bitin nga among kaaway, nga mao ang yawa, kinsa maoy hari sa mga kangitngitan. Bulahan ka kay wala mo ilikay ang imong kinabuhi sa kasakitan. Hinunua giangkon mo ang tanang mga kaguol o kalisdanan sa mga katawhan. Bulahan ka kay gipun-an mo ang Dios nung mga kaluoy, nga nadawat sa kalibutan diha sa kinabuhi, kasakit o kamatayon sa imong bugtong anak, sa mga kaluoy nga nagagikan diha sa mga misteryo sa imong santos nga rosaryo. Ihatag mo bulahan nga Senyora, kanamo nga nagapangadji sa imong rosaryo, ang kusog sa pagbuntog sa kalibutan, sa yawa ug sa among kaugalingon. Ihatag mo Santa Iglesia ang mahigugmaong pagbuntog sa iyang mga kaaway, ang pagkakabig sa mga kairihisan, ug ang panagdait ug pagtinabangay sa tanang mga Kristiyanos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, sa kanunay magmanggihatagon sa tanan nga mudangop diha sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangulo sa atong nasod, muhatag sa tinuod nga pag-alagad ngadto sa kabus sa makang Kristo, nga mialagad sa tanan nga puno sa gugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga binilanggo makaangkon na sa kagawasan gikan sa kasalanan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-antos sa sakit o biktima sa daotang espiritu, makabaton og kusog gikan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si halangdong tsupilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay dadon na sa langit nung gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi siyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot kining among mapaubsanong gipangayo kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosario. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
upang dalang ako kahuyang upang Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaygo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos ka mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad og sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak, mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinunan, og miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik yan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans, kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang Birhen sa Santos nga Rosario, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amana mo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong bago, dinis sa yuta may sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inuluan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Panipamulo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Imong rosaryo, minahal nga inahan, kami nga manalipon, batok sa damutan. Imong kahangawa, alang sa kaluwasan sa imong mga anak, ning kalibutan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagpanalipod sa Ginoo. Diyos nung panalipod. Unya mahitabo ra ni kung sama sab ni Kristo magpuyo gitag samag Dios. Kanunay tang mohatag og kalipay sa atong isigkatawo, pinaagi sa pag-alagad yod sa mga nag-antos. Salamat sa mialagad nato karon ining misaha, ang atong pilgrims, ang atong lectors, salmista, ang atong mga sakristan, ang atong IT, ang atong singer, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang Eucharistic lay minister sa nato, ang atong luwa or love offering assistance, nga mialagad nining ato karong misa nobina. Og ang pilgrims mao ang Kofradia Group 5. Salamat kay ninyo. Unya ang atong mga ni-offer sa inyong formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karon ining misaha. Sila si Mr. and Mrs. Jefferson and Nonita Inad and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Atong update sa atong nahalin nga mga slots.
ang dupes para sa atong pagtukod pohon sa atong building sa kumbento. Out of 55,000 slots nga atong gibaligya, nahalina na ta og 9,094 slots, naapay 45,906 slots na available at 1,000 per slot. Nya sa ato sang special slot ang MMTL para karong Sabado nga kasaulugan, out of 5,000 slots nga atong gibaligya, nahalina na tag 3,359 slots, 1,641 slots na lang ang nahibilin at 500 per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. May tag mahurot ning atong kuan dayon, no? Slots na pamantay mga 5 ka adlaw nga kuwang. So basin pagpaspasan ni natong palit. Salamat kayo. Nya ang atong motorcade himuon nato humana sa misa. Karon tingayong gabi mga alas 7:30 or basta human dayon sa misa sa alas 6 nga nobina mas musunod dayon ang motorcade. Sa experience kagabi murag nindot man mas daghan ang mo participate o daghan sad ang mo anticipate. Kana bang magatang sa daan, magbutag mga kandila, nindot na siya tanahon kay sa kadtong una nga ato masugatan gasag-ob tubig ana nya gadagan kay manghipos pa wa na gyud muraratag ni agi nga mga kuan ordinaryo nga parade. So una salamat nya magampo lang ta nga maayong panahon pero managana pud ta kanunay basig na ay mga ulan-ulan. Pero ang mahal nga birhen, siya na mag-igo niya na. Ato lang sang dawaton. So kita-kita ta karong gabi sa ato sang misa o sa motorcade. Magampo kita, o Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad, ang kanunay kaayuhan sa lawas o kalag, o tungod sa pangama ni Santa Maria kanunay ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, abay sa pag-igugma. Maria, inahan nga walay sama, ing mga